One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Mga barangay sa Clarin nga naglisod og tubig mainom giaksyonan sa munisipyo. Gawas nga gipahimangnuan ang mga lungsuranon sa kanunang pag-inom og tubig o pagmonitor sa blood pressure. Giaksyonan usab ni Mayor Gigi Roa ang mga barangay sa Clarin nga naglisod og tinubdan sa tubig mainom. Ang buhatan ni Mayor Gigi Roa uban sa Rural Health Unit o Local Disaster Risk Reduction and Management Office nakigdugtong sa Prime Water o Bureau of Fire Protection aron rasyonan og tubig mainom ang mga purok. Gi-monitor sa Asenso Clarin ang tibuok kapupudaan sa lungsod gumikan sa hilabihang kainit sa panahon. Ang opisina sa RHU ug sa LDRRM office kanunay nga naghangyo sa tibuok katawhan nga maghimo og precautionary measures sa atong nasinati nga kainit. Gipahimangnuan ang tanan nga kanunay ta mag-inom og daghang tubig ug kanunay nga i-check ang atong blood pressures. Karong adlaw usab naghimo kita og dakong lakang ang atong mga lidere sa lungsod sa Clarin, particularly ang atong Mayor Jojo Roa sa pag-convene sa atong Prime Water, BFPDA, ILIM ug uban pa nga mga ahensya nga adunay dakong katabang sa mga immediate concerns sa atong mga kaigsuonan sa bukiran nga dapit. Ang lokal nga pagagamhanan sa lungsod sa Clarin, giplano ang pag-address sa mga produkto nga apektado sa kakusog, sa init o problemang ginagmay sa tubig ngadto sa atong kaigsuonan nga nagpuyo sa bukid. One TV Patrol.